Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunang tigsubay, nining atong programa sa Sliced Bread. Diin kita nagapamalandong sa pulong sa Dios daw sama og pan nga kalanon sa ato ang spiritual life at espirituhanong kinabuhi. Karon mga kaigsuon, naata sa unang Domingo sa Kwaresma o sa kini ka season, panahon sa paglambo sa atong spiritual life. Mao ning panahon na gitagana sa simbahan nga matagaan kita og kahigayunan sa pagdisiplina sa kaugalingon, pagtagad sa uban ug labi na pagpakigsuod sa Dios. So tinuod gayud nga kining Kwaresma sa kapanahon sa renewal ug sa paglambo sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang atoang basahon karon kinutlo kini sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa 15. Diha gipaadto ni si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto og kap-atan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Mga igsuon, atong tan-awon kining desert, kaning simbolo sa kamingawan. Kining kasinatian sa kamingawan nagdala kini og kasuod ngadto sa Dios, no? Sa atong gibasa nga ebanghelyo karon, atong nakit-an si Jesus human sa iyang bunyag ug usa siya ning sugod sa iyang public ministry, gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nay katuyuan ang Espiritu Santo niini ug kini mao ang pag-tests, pagsulay kaniya ug aron nga mas makita sa Ginoo ang iyang misyon pinasubay sa kabubuton sa Amahan. Mga igsuon, kining kamingawan kung atong tan-awon ang kinatibuk-an sa kasulatan, balaang kasulatan, importante ang kamingawan agig paghatag og kahigayunan sa katawhan sa kining pagpurify, no? Paghinlo sa mga naandan natong sayop nga pagsimba sa mga Dios-Dios, no? Atong mga idolatrous habits. Kay numdum kita nga ang katawhang Israel gikan sa Ehipto, usa pa sila nakaabot sa yuta nga gisaad kanila, nagpuyo sila og 40 ka tuig diha sa kamingawan ug nianang panahon nga naa sila sa kamingawan mao tong panahon nga gihinluan sila sa ilahang mga naandan nga mga sayop nga pagsimba sa mga Dios-Dios aron mas makailak sila kung kinsa gayod ang matuod nga Dios, si Yahweh nga maoy angay nga simbahon. So kining kasinatian sa disyerto o sa kamingawan magdala nato ngadto sa kasuod ngadto sa Dios. Si Kristo gani sa Synoptic Gospels, labi na sa kang Mateo ug kang San Lucas, gipakita nga gisulay siya sa yawa, pinaagi sa pagdani kaniya sa pagsimba sa mga Dios-Dios, no? sa gahom, sa kaadunahan o tingal sa kasikat. No, apan kining tanan na lutsan kini sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagkamatinud-anon gayod sa Amahan. Mga igsuon, kining Kwaresma, no, 40 ka adlaw pud ni siya. Mura ni siya atong experience sa kamingawan, no? Magahatag kini kanato kahigayunan nga mulambo ta sa ato ang spiritual life, pinaagi sa paghinlo, no, sa atong mga sayop nga mga
pagsimba siguro kisay atong mga Dios no, Dios sa kana, sa gahom, sa pleasure, sa comfort, sa kanang kasikat, o sa pagkaha nga makapalayo nato sa matuod nga Dios. Pinaagi sa kining ato ang tulo ka tradisyonal nga mga tulumanon karong panahon na karong Kwaresma, matrain kita no ang ato ang kasing-kasing ato espiritu nga mubiya sa mga naandan natong kining mga comfort nga usay makapalayo nato sa Ginoo sa isig kaingon mo na nga dunay fasting aron maningkamot ta nga kanang sense of self-sacrifice, self-denial no, pagdumili sa kaugalingon aron mas makita nato ang uban sa pagikan sa fasting. Dunay almsgiving gikan sa imong sakripisyo, doon na kay ihatag sa agigtabang sa mga naglisod. Sa tupadili na self-centered ta, nakat-on kita nga mahimot ang mas sensitive sa panginahanglan sa uban. Unya, prayer, ikatulo nga tulumanon nato, dadun ta niya na ngadto sa kasuod, ngadto sa Dios, na pinagi sa itong paghatag og time sa pag-ampo ining panahon sa Kwaresma. Mga igsuon, ako personally, paborito nako ning Kwaresma kay mao po ning panahon na nga mas ma-challenge gyud pud ko sa spiritual life nga adunay mga kanagyong gituyo nga self-sacrifice in whatever way. Okay, kinahanglan magud i-train kita no, atong lawas kinahanglan i-train, even our spiritual life kinahanglan og training. Bisan kaning fasting dili man sa sayon, so kinahanglan sa na training. So para nako personally kining Kwaresma makatudlo nako nga mas seryoso kining mga atong seryosohon kining mga tulumanon no, kasi kanang fasting nga tun-an siya unsaon nga makaya nato o aron nga mas mahinluan atong lawas as ato spiritual nga kinabuhi, mas mahimutang healthy nya, mas matinagdanon ta sa pagnalan sa uban, ug more importantly mohatag tag panahon diya sa ato ang pag-ampo ngadto sa Dios nga mao'y angay natong simbahon. So tinuod mga igsuon, kining Kwaresma 40 dias mao ni ato ang experience of the desert no, sama nga si Kristo ni agi siya sa desierto sa 40 ka adlaw kitapod ato po ng sudlan aron aduna tay kahigayunan sa kining renewal sa to ang kinabuhing espirituhanon o importante ka ng mulambo ta no, sa ato spiritual life. Pinaagi sa ato ang pagpakigsuod ngadto sa Dios o sa ato ang paghatag og mga pagtagad sa atong isig kaingon. So mga igsoon, kini si Bishop Joey nagapadayon sa pag-awhag kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa matag adlaw. God bless you. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.